Hi guys, so share lang nako ni guys akong exploration karong adlaw adlaw tang Domingo. Og karon guys, makita nato diri sa ato nga drone footage. Layo na kay ni guys diri sa akong nahimutangan kay akong gi-drone kung unsay palibot aning area ha. So kini nga area guys, mapansin ninyo nga nay dako kayong suba diri. So kini nga area guys is actually mining area. So positive ni siya niadtong una sa mga raw material sa kining gold dust nga nasa suba or katong mga nuggets. So makita gay nato diri guys sa video nga naay nasa ubos. So naratas ibabaw no. So akong gipasilip sa drone kung tinuod bagyod nga hantod karon naay mga bulawan aning subaa. So nakita nato diri sa drone footage nga naay paning, di ba? Sa makita na siya na nagpaning no, nagpaning na sila na naa diha sa ubos. Okay, so nanginabuhi sa taon na siya diha guys sa kining pagpamulawan. So ang yung income diha matud pa sa akong na istorya guys, nga mo income sa na siya 1,000 ang adlaw. Bisag init kista na no. So usahay 600, 500, 700 yang makuha. Iyang ma-income so ang adlaw. So usahay ko nga doon na siya gagmay ra iyang makuha, so yan tigom-tigomon abtan og semana ay ibaligya. And then makita sa nato ning mga dump truck diri nga nagkuha og balas. So wala ni sila nag-mining guys, nagkuha lang gini sila og balas. Actually guys, naani siya sa bukid kay no. So bukid kay ni siya diri dapit sa Pagatpat area o sa Tumoy pagid kay guys. So pagawas na siya sa CDO, pa Bukidnon na siya nga side. So mo no atong gisurvey karon diri guys, kay kini akong gipaluparan og drone kay akong ipakita sa inyo ha, akong i-share. So inaani ko kung mag-scan ta sa bukid kung naatay tan-awon nga naa sa layo nga dili na to maabot sa ato ang di na to maabot og baklay unya surbihon nato ang area daan. So ato lang siyang paluparan og drone para makita nato siya. So makita sa nato diri guys ang kining nagkuha og balas. So kini sila mo ni sila ang mga balas nga ginagamit nato sa pang highway, sa pang renovate sa krasada no. So mo ni siya ang pangtambak, panghalo sa semento. Og kini guys, proceed ta dito sa ato ang dig spot o digging site. So makita nato na nga buntod guys, bukid guys. Kini matud pa panahon sa gira guys, kining suba gamit kay ni siya sa hapon. So syempre diha sila magkuhag source sa tubig og sa ilahang mga balas para isiminto sa ilahang item guys nga ilubong matud pa nga dinhin dapitan ay daghan nga gilubong sa mga hapon itong panahon. So kining area guys nga kung giadtuan guys is di kay ni siya detalyado pero akong isaysay dinhi nga kining bukira, kining aning buntod dinhi sa ubos matud pa dinhi dapita aning naya sunog nga area matud pa dunay 7 ka tawo nga guyod og kining treasure box, giguyod og kabaw guys, gidala matud pa gidala aning area ha. So dinhing area guys wala nato napakita no nga nag-scan ta siya, pero kani nga area ako na siyang gisurvey, tan-aw maayo. So ang nakita nato diha is old tree nga baliti nga as in grabe gid kadako. And then matod pa diha daw gidala ang 7 ka box o 7 ka kahon nga treasure. So kini guys giimbitar lang ko nila dinhi guys kung tan-aw gid ang area, kung ipa-scan kung doon na bagid siya sulod o positive bagid tong haka-haka matud pa. Pero sa ako ang survey nakita man ginako guys ang tuod sa baliti no nga as in grabe kadako. And then ang abay sa baliti dunay dako pug kayong tugas. So makita na to din kini nga buntod ang reference. So dinhin dapita ubos west position mi, kanang bukid nga talinis kay guys is east position. So kuha siya sa compass no. So sa compass pa lang is makuha siya nga pattern niya. And then ang sa suba south. So dinhi dapita guys ang
old tree. So baliti dito siya nga grabe kadako, as in kadako, tulo ka tawo ang muhalog. So confirm gina siya diha. So gilibot-libutan na mo na siya og scan na diha dapita. Mga 4 or 5 maghatong scanning na mo para review gyud, para maklaro gid siya kung asa dapita ang naay possible nga load. So wala na ako mapakita guys nga nag-scan ta diha kay katong higayon is naalanganin mi. So naalanganin mi wa mi mag-record tungod kay daghan kay atong daghan atong review, isbog diri, isbog didto, tapos interview kay basta inani nga lugar nga wala siya sign guys. So history lang, so walay sign, maglibog kita or maglisod kita sa pagpangita. So iscan lang ta nga, iscan hantod nga natultulan na mo guys, to naikusog kay nag area dool gid sa punuan gid sa tugas, as in didto ra gid siya ni pakita guys. So wala na guys, dagan salamat sa pagtan-aw, please like